dugang intensyon alang sa kalag ni Jesus Ambrad ang nagpamisa oratoy ug Feli Liganya ug ang tibuok pamilya. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsuon ning atong misa alang na sa Disyembre 28 adlang Domingo diin sa ulugon ang pagpasidungog sa santos nga banay ni Jesus, Maria ug Jose. Sagrada Familia, Holy Family. Mga igsuon uban sa mga intentions nga gibasa sa unahan atong itubay nga to si Ginoo ang ato mga personal nga mga katuyuan. Atong iampo ang satag-satag sa mga pamilya na unta maghari si Kristo sa ilahang panimalay. Maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Naghandom sa Emmanuel ang imong kaloob, dako mong kaluoy nga kung ipaghandom ihatag mo na. Kaluhian nato kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Nagsimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag tagsasala sa kalimutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa to sa Amahan, dawat ang among pangamoy. Himaya sa Diyos dito sa langit.
ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dugo, Jesu Cristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay ug paghigugmay. Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diya sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sira. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan, sa gahom ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. Ug kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuro ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan, inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaluy siya, bisan kun ango-angohon na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw, malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo, Bulahan ikaw nga madlukon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Pabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan.
imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon nga naa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong tala. Ani ang ingnon nini pagpanalangin ang taong nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoong manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita untay ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Kolosas. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, ug magmapailubon. Pagtinabangay ug pagpinasayloay kamo, kundo na kamoy mulo, bato kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan, ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug pagpahimangnoay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himoa sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasin. Ang pulong sa Ginoo.
ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad-ang bata ug ang iyang inahan, ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto, ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo, kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose, ug gidala niya ang bata ug ang inahan, ug niadtong gabi una mikagiw sila sa Ehipto. Ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose dito sa Ehipto, pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad ang bata ug ang iyang inahan, ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Busa mibangon si Jose, ug gidala niya ang bata ug ang inahan, ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao maunay naghari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya, pinagig damgo, ug busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea, ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagatawgong Nazaretnon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Maglingkod. Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon mga igsuon sa atong liturhiya karon, atong gisaulog ang kapistahan sa Holy Family of Jesus, Mary and Joseph. So balaang banay, Sagrada Pamilya. O nindot nga karong Pasko, atong makita ang mga sakop sa pamilya nga naningkamot mauli sa ilahang giganan, manguli diri sa probinsya kay Pasko lagi magtapok-tapok. Mao na nga niining Pasko, daghan ang nalipay, nagtapok uban ang pamilya, apan naa sa uban nga nag-uol tungod kay adunay kulang sa pamilya o adunay wala, mingaw, kasubo. Ako sa akong bahin, unang Pasko nako nga wala na akong mama. So bisag unsaon nimo, kulang na gyud. Wa na gigalingkod ni anang maong lingkuranan. Sa ingon ana nga to ang Pasko, pero bisan pa ni ana, ingon ani man ang kinabuhi, pero ang pamilya nindot kaayo natong balikan unsang klase nga pamilya nga maoy atong modelo diha sa atong pagpuyo sa matag usa ka pamilya. Karon gisaulog na to mao kining balaang pamilya ni Maria, ni Jose, ni Jesus. Dili perpekto, walay perpekto nga pamilya. Adunay mga kalisod, adunay mga pagsulay, apan padayon sila nga naningkamot o nagasunod unsay kabubuton sa Ginoo. Tulo lang kabutang akong ibilin kaninyo. Una, ang pamilya usa ka gasa. Family is a gift. Sa unang pagbasa, pagkanindot nga di na ta maglisod aron kita mahalangit. Naanay giya sa unang pagbasa, kung tahuron ninyo ang inyong amahan, makabayad na kamo
sa inyong mga sala. Kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom na kamo og dakong bandi. Simple kayong guideline sa pagpuyo. Ang una di ay nato nga pagahimoon ang pagtahod sa ato ang mga ginikanan, makapalipay ni sa Ginoo. Sa mata sa Dios, ang pamilya dili aksidente kundi usad ay ni kagasa, bahandi. Mao na nga tinuod dili ta makapili unsang klaseng pamilya ta magagikan. Naiuban nga hayahay gikan sa pamilya nga hayahay na daan, nasa uban dito gikan sa pamilya nga lisod. Di ta makapili asa ta ihimugso. Mao na uban mang Lord nganong naaman ko na tawo nining pamilya nga gubot kayo, pait kayong pamilya nganong naaman ko ani. Hayahay kayo tong uban lagi natawo sila ilang pamilya. Adunahan ng daan, hayahay kayong pagpuyo. No. Di ta makapili unsang klaseng pamilya nga kita mahimugso. Apan makapili kita unsaon nato sila pagtan-aw. Unsay pagtan-aw nimo sa imong kapamilya, problema o bahandi nga gikan sa Dios. Kay kanang mga tawo nga naa sa pamilya, adunay itudlo ang Ginoo. Kung kana buluyagon, gitudluan ka sa pagpasaylo, pagsabot, pagpasensya. Kung kana nasubraan rapod ka kanang buutan, gitudluan ka nga ikaw di pod pasulabi sa imong pagpuyo diha sa pag ka dili matarong kundi aduna kay modelo nga naghagit kanimo nga mas maayo di ay magbinuutan ang pamilya. Matag usa kanato gasa. Of course, kining Pasko kung makadawat tag gift, kinahanglan man gyud nato ablihan aron makit-an unsay sulod. Mausab ni kining pamilya, kinahanglan nato i-unbox ang matag usa aron mapasalamatan nato si Lord kada adlaw. Lord, salamat ni ate nga bisan og maldita apan siya di ay kay mutabang nako sa akong mga assignment. Si ate di ay mao'y mutabang nako panghugas. Kining akong bana Lord, pirting buliguna sa una gusto nako ni karon pirti man nga problemahan sa pamilya. So garol, palainom, pero kung ma-unbox mo salamat Lord. Kay kung wala na siya, sus makaya ba kaya na akong barog? Buhi nining mga bata nga ako mag-inusara, wa ako'y masumbungan, wa ako'y masultihan sa akong mga problema. Matag usa kanato gasa. Ginagmay din ako mga butang na atay pulos. Matag usa adunay pulos. Mao na nga karong semana ha, take time sa pagtan-aw sa pamilya. Pasalamating Ginoo sa gasa sa pamilya. Pasalamat mo na amoy pamilya. Ang ubang tawon nakoy naluoy ko bata nga kanang wa taon siya klarong magtagan nga ginikanan. Mo nang gamay pa taon kay siya. Kinahanglan nga mubarog siya siyang kaugalingon. Kinahanglan nga muduol siya mga tawo, mohangop og mga tawo, may na lang makakaon. Kamu pasalamat mo nga naay magpakaon. Pasalamat na atay pamilya, na atay katalidhay. Salamat Lord. Ikaduha, ang pamilya o sa kagrasya. Family is a grace nga makafeel ta nga we are not alone in this world. Mao na nga ang sa atong pagkahimog sa ining kalibutan, ang unang gipaila-ila nato sa Dios mao nga atong pamilya. Kaysa una nato makit-an, mama, papa. Sa Belen, ang unang gipakita diha si Maria ug si Jose. Mo na unsa ka importante ang pamilya. Mo na nga gipahinumduman kita ni San Pablo, magiinom kita, pag maluluyon ka mo, pag mahigugmaon, pag mapainobsanon, malumo, mapailubon, pag pinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Kinahanglan ni nga makita nato kay usay mismo ato ang kapamilya, igsuon pa nimo maoy gikabungol, magdinumtanay kay nag-away tungod sa yuta. Mga kabilin nga dili inyong pinaningkamutan, mao pa inyong awayan. Sorry, baga mong nawong. Oo. Nga naman, nga kinahanglan gud mag-away sa mga kabtangan. Nga naman, nga kinahanglan magtulod-tulod
ang ginikanan mama or papa nga usahay kanang masakit na tawon, magtulod-tulod pang mga igsoon kasi mo tagad. Ngano ari mas mama ako sa balay, wa ko'y kapuy-an, wala ko'y lisa namang balay. Atos inyo ha. Bingon sabi dito, ngano ari mas balay, ikaw di ay. Magtulod-tulod. Grasya ang pamilya. Mo na nga dili man tanan. Hayahay, pero na ay guidelines. Ingon na Ginoo, pag malumo, pag pinasayloay, pag dinawatay, kay kada adlaw gidawat kas Ginoo, gipasaylo kas Ginoo, kinsa man ka. Kung mismo imong pamilya imong gisalikway, nan kanang imong pagtagad sa imong si katawo, plinastic ra na. No kay nakaila dito sa Manila nga dito ko nag-apostolate sa usa ka parokya nga sige siya serve matag Sabado magkita mi tibok Sabado mangagaw siya sa among trabaho diha sa Kristi kay siya kanang mother butler. Iya tanan trabaho ako andam ni brother, ako andam. Dako na nga ari man kadinhe. Na kay bana nakaanak siya naa. Unya imong gibiyaan tibok adlaw tibok Sabado. Ingon siya, sus. Ako ra kung andam magpagkaon, unya biyaan na nako, balikon ako unyang gabi. Ngano man? Mayo man kay mo taga dinis simbahan, ala mayo kayo, andam tanan. Siya bahala sila dito. Kay akong anak perting tapulana, magsige ra games. Unya akong bana, magsige ra pud og tanog TV, unya mag-inom. Di ko ganahan makakita nila. Sumaw nang na ako simbahan. Ako, tingala ko. Ato simbahan, maayo ka siya. Ay, good morning, good afternoon. Maayo kayo matagad. Unya sa panimalay. Di ganahan mo tagad. Kamo, kung ingon na ang inyong kinabuhi, ang inyong pagtagad sa uban, plinastic, kung mismo inyong pamilya, dili ninyo dawaton. Grasya ang pamilya. Mauna nga si San Pablo, kanunay gyud nga magpahinomdom ka nato pag pinasahilo ay pag dinawatay ipasahilo tas Ginoo nya kita mismo atong kapamilya maupay ato ang dumtan no mao na nga di ako gikasal ga renewal sa ilang kaminyoon 50 years nya idara na sila 75 nako tay giun sa man mo paglahutay nga nakaabot gid mo 50 years sa inyo kaminyoon giun sa ninyo paglahutay. Ningon si tatay, pader, dili na lang yun lalison ang mga butang nga dili angay lalison. Kay kung imong lalison, di yun ka makalahutay. Kay kining akong asawa, perming sakto. Sus, nasuko ang asawa. Kasi sakto. Ikaw may perming sakto. Naku, ay tempa. Tiwason sa natang misa. Ingon ana, usahay, kinanglan pang lalison di ay. Yeah, we don't need to fix sa problema. What we need is to move forward. Let go and let God. Simple raman. Kung dili mo masulubad karon lawa din another day. Dili kay lalison pang ano man ikaw manggod tungod nimo nakasala ko. Yahay tag pointing sa tuang fingers o finger nya sige tag panudlo unya di ta ka maong muangkon. Modul ko bisalan padre, pakumpisala ko nya mauni akong mga sala. Tungod niya. Oh, galangan kag kumpisal, di man day ka mo angkon ang imuhang pagduol sa pare. Tungod niya. Nagkasala nun ka kay mamasangil ka. Mao na nga ingon sa San Pablo, pag pinasaylo ay ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Mao ka na ang grasya. Nga dako kayong grasya. Nga kita di ay aduna kitay gahom sa pagpasaylo. Tungod kay gipasaylo kita sa Ginoo. Pasayloan ninyo kanang nakapasakit ka ninyo. Samtang aduna ba kamoy saktong panimuot nga makapasaylo kanila. Nos ang makamangandoy kapasayloan kung patay na sila, kung wa na sila. Nos ang makamangandoy nga makapasaylo kung ikaw mo inadaot na sa imuhang pagka madinumtanon na depressed na ka, nagka-cancer na ka kasi kagdumot, nagkasakit na ka, maluya na ka, wala kay gana, wala kay nakagidumtan din he. Maway lami ang kinabuhi, kay wa ka makapasaylo. Magpaabot pa ba ka ana? Gusto ba kang maging mahimong malipayon matag-adlaw? Then forgive and forgive until the end. No? Forgive and forgive until the end. Aron ka makalahutay. Kay matud pa sa ingon ni Jesus, the highest form of love is to love our enemies. Karon adlaw sa ulong nato si San Esteban, mao na ang iyang gitudlo.
bisan ka itong mga tao naglutos na niya, nagbato ka niya, iyang gipasaylo. Ug nagdala ka niya ngadto sa kahimayaan. Family is a grace. Ikatulo, ang pamilya gasa sa gugma sa Ginoo. Og pamilya mismo mao ang gugma. Family is love. Nga naman, kung ikaw na in love ka, doon na kay pagbati sa gugma, you are willing to take the risk. Si Jose, kuya man tong ilang sitwasyon, gabiing dako, gipadamgo siya, giingon sa anghel nga, bangon, dadang bata ug ang iyong inahan, likay kamo, pangagyaw kamo ngadto sa Ehipto. So paglikay diya, gabiing dako, palakon ka, delikado, kuyaw itong panahon na. Ay magpanakaroon, kaya na ate matawag na yung pulis, barangay tanod, na anay mga solar ang agianan, kaniadto ilaha, lisod kaayo. Mapakan kag mga baboy irong buang, atangan kag dili mga maayong tawo, no? Lisod kayo, pero si Jose, tungod sa iyang gugma sa pamilya, iyang gibuhat, bisan maghatag kinig kadelikado, bisan ikamatay kaniya. Mao ka na ang gugma, willing the good of the other. Matud pa, love hurts, but I would rather be hurt than not love at all. Mao ka na ang gugma. Mano kung ikaw, nahigugma kas pamilya, imong ihatag ang tanan. Kabantay ka, kung nahigugma kas pamilya, ikaw inahan, inigbangon nimo, dako ikang gugma sa pamilya. Dako kay nimo paghigugma sa pamilya, inigbangon nimo, di ka magbagulbul, di ka magyaw-yaw, kuno inigbangon nimo, malipayon kay kang naghugas, malipayon ka kang nagluto, lami kayo imong lintuan, kay na ay gugma. Gugma mao'y magtulod. Nga ikaw mahimong madasigon, inspired kanunay. Igon ana ang kinabuhi. Naabi ta may sakop sa kumbinto, na in love siya. Pagkaninduta, lami kayo maluto. Yun in love siya. Igon ana biha. Basta ma-in love ka, sus, matod pas usa ka tawon ako, nay, imong bana ni panaw naman, imong anak, 8 ka buok, kisa may nitabang-tabang ni mas balay. Ingon siya, kaya raman pader, basta para sa pamilya, way kapoy-kapoy. Ingon ana ang gugma. Ingon ana ang gugma. Basta ikaw na ay pagigugma, way kapoy-kapoy. Tanawar ko na magkahigugma ay, ba nag-asawa, nagkahigugma ay, manghigda, nanihapon, nagtabi, pagpanghigda, nagtabi, hangtod buntag, nagtabi. Pero, wa kapuya. Tanawa ng mga batanon nga mag-dictate, kinahigugma ay, nagkahigugma ay, bisig atos ngit-ngit. Way kapoy-kapoy. Kay basta gugma, wag yo'y kapoy-kapoy. Mao nang among kusinero, na in love siya. Way kapoy-kapoy. Bisag way lutuonon, luto. Bisag way hugasan, hugasan. Kay na in love man. Ingon ana ang gugma. Ingon ana nga kun puno kita sa gugma, kun ikaw diha sa pamilya, gitam na nakagugma diha sa pamilya, di ka kapuyon sa pagpasaylo, pagsabot, pagpaubos, pagpangalagad, andam ka, muhalad sa imong kaugalingon. Ug mao ni gitudlo sa balaang pamilya. Ang pamilya usa ka gasa nga mapuno sa grasya ug kini mabulahan diha sa pagpuyo nga puno sa gugma. Family is a gift, family is a grace, family is love. Amen. Manindo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo nga nakabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, minsa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay,
Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong pagpaningkamot nga magalakaw subay sa mga balaang dalan sa Ginoo, masaligo natong dadon ang atong mga pag-ampo ug ang mga pag-ampo sa banay sa Dios at tubangan sa Ginoo diha sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga pinaagi sa kusog o giya sa Espiritu Santo, ang simbahan mutuman sa misyon ni Kristo, uban ang kaluoy ug ang mahigugmaong pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga nanganggamhanan, manalipod ug musuporta sa katukuran sa kaminyoon, isip bala ang kasabutan, nga mupalambo sa kinaiyanhong gugma ug sa bililhong maitampo niini diha sa tawhanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga ginikanan nga nabalaka ug nahingawa sa ilang mga anak, mahupay ang ilang mga kahadlok ug malig-on ang ilang pagsalig ug ang mga anak mopakitag pagtahod ug paghigugma, ilabi na sa ilang magkaidaran nga mga ginikanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang nagkabikil nga mga sakop sa mga banay, mubukas sa ilang tig-ang kasing-kasing ngadto sa usag-usa, sa ingon maalim ang mga nasakitan ug masulbad ang mga panagbangi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong tiyopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi, nga mitaliwan makadayo na ngadto sa kinabuhing tunhay sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng Amahan, hiniusa diha sa pagtuo ug dinasig sa Espiritu Santo. Lig-una ang imong banay aron matinud-anon silang mosaksi kanimo dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawatan unta sa Dios nga Amahan nga magkagagahom sa tanan. Nagahalad kami kanimo Ginoo niining halad sa pakigdait tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios ug sa pangalian ni San Jose. Lig-una sa kanunay ang among mga banay diya sa grasya ug kadait. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong gayud among katungdanan ug kaluwasan kanunay, nganhi ug sa tanang dapit sa pagpasalamat kanimo Ginoo, santos nga Amahan, makagagahom ug tunhay nga Dios, pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gikan gayud siya sa imong kaugalingong kasing-kasing ug diha sa imong katingalahang laraw, nagpakahimo siya nga sama kanamo. Gihimo ni Kristo ang iyang kaugalingon nga bahin sa tawhanong banay, isip saksi saan ay sa kinaiyahan ug pag-uli sa grasya sa tawhanong banay ngadto sa iyang unang dungog. Niadtong maong banay, mibuklad ang kaputli sa kaminyoon.
Didto ang anak sa Dios nahimong matinumanon sa yutan-ong amahan, ug didto ang matamis nga kalinaw namunga sa panaghiusa sa gugma. Kadtong mapaubsanong balay sa laray ni David, bulahan ug balaan, ug didto ang misteryo sa among kaluwasan gipanalipdan sa iyang unang mga sinugdanan ug busa, uban sa mga anghel ug arkanghel ug uban sa tanang gahom sa kalangitan. Naghimaya kami sa imong balaang ngalan, nining ilang walay kinutubang awit sa pagdayeg. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana sa kapitasan. Dayon ang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kapitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kababuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Naging harian hanggang humog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo.
ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you, panagdait man na kaning tanan. Kini panagsawa sa nawa sa Panginoon Kristo. Magdalaw ta sa kapitbahay natin. Sala sa kalibutan maluoy unta sa atong mga sala dawaton taon niya ang Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulog na. Maay. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugod nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Amahan, gilig-on mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himo ang nga magsunod kami kanunay sa mga panig-ingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay ni ining kinabuhia, makahimo unta kami sa pag-uban kanila hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo.
iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, gibantayan mo ang imong katawhan bisan sa ilang pagkahisalaag. Ihatag ka namo ang hingpit nga kausaban sa kasing-kasing. Sa ingon, magmatinumanon kami kanimo diha sa tubang kamakanonayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ng Anak, ng Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadanggog maog kalinaw ni Kristo.